kat tayo aming kasapsat. Sa tayo man hindi Cauayan eh. Nalakad ko ajay linakad ko kasapsat. Tatakin kaduan lang ka. Mamak kumanin ni patarimaan ajay cellphone ko. Kaming di cellphone ko nga pag-vlog ko kakapsat ko. Na-perde bigla nga nag-shutdown iti camera na. So kaduan lang ka pag natayo ka ni JD pagpagawaan iti cellphone.
Danubyo anataya ay ako nakaam-ama, nuruman sa ay nagtanan, kanay na nga iyabla, dagkel ti pamagina, macho gwapo ako nada, arik na baytay bambanti, kasla ar-arya no tirabi, at danubyo anataya ay ako nakaam-ama, nuruman sa ay nagdanan, kanayan na nga iyablan, dagkel ti pamagina, macho gwapo ako nada, karit na baytay bambanti, kasla ar-arya no tirabi, anya na bislak, anya na bislak, nagmayaten abislak, anya na bislak, anya na bislak, nagdakelen abislak, anya na bislak, anya na bislak, adatanay kumaga, nagsakitin tuy ablak, tuy bislak ay maulawa. Danubyo anataya ay apo nakaam-ama, nuruman sa ay nagdanan, kanay na nga iyabla, dagkel ti pamagina, macho gwapo ako nada, karik na baytay bambanti, kasla ar-arya no tirabi, anya na bislak, anya na bislak, nagmayaten abislak, anya na bislak, anya na bislak, nagdakelen abislak, anya na bislak, anya na bislak, adatanay kumaga, nagsakitin tuy ablak, tuy bislak ay maulawak, anya na bislak, anya na bislak, nagmayaten abislak, anya na bislak, anya na bislak, nagdakelen abislak, anya na bislak, anya na bislak, adatanay kumaga, nagsakitin tuy ablak, tuy bislak ay maulawa, nagsakitin tuy ablak, tuy bislak ay nagkagangganan.